Thank you very much, Chair Juarez, for your introduction. I would like to begin by greeting all of our awardees today and to greet also the officials of Northern Mindanao who have come to be here to be here with us and the cooperative movement. We have the mayor of the city of Cagayan de Oro, Mayor Haraula. Thank you for your welcome. We have a congressman from Cagayan de Oro, Congressman Rufus Rodriguez. From the province of Misamis Oriental, we have Governor Oscar Moreno and Congressman Bambi Emano. From Agusan del Norte, Congressman Joboy Aquino. And from Agusan del Sur, Governor Tina Plaza. And to all of you, leaders of the cooperative movement, especially here in Mindanao, congratulations for convening this very first Mindanao Cooperative for Peace Conference. Makasaysayan kining atong okasyon karong adlawa o sa sab ka importanteng adlaw kay gipaawan nato ang espiritu sa kooperatiba sa makupundasyon sa kalinaw. Nalipay ako nga gipasugdan ang paggamit sa diwa sa kooperatiba paingon sa kalinaw. Because especially in Mindanao, I think we all know, those who are here today, the development must come hand to hand with peace. Because the problem is rooted in economic exclusion. Kulang diri ang mga oportunidad alang sa pagpapalambo, labi na sa mga ethnic communities o mga communities sa lain-lain kultura, kiniginikan ang mga gera sa pila kadekada. Ako may puyo din hi sa Mindanao, dito sa Iligan, ni adtong bata pa ako. Nakitan ko kani adto ang panagkauban sa mga tao gikan sa lain-lain sektor o lain-lain ethnic origins o mga relihiyon. Sa ako bata pa, ang akong lola na akong kauban diri, busa ako dito nagkapuyo sa iyang balay, taga Pangasinan. Ang iyang mga igagaw, Pangasinan o Ilocano. Ang ako mga laing-laing mga batanon na higala, mga Bisaya, ang trader nga gapalit sa among kopra, Chinese, ang tagiya sa electric company, mestizo, Espanyol, ang daghan sa mga nagbaligya sa Changi, sa Palengke, mga Muslim. Kami tanan, kanunay kauban, walay gera, walay conflict, apan karon laina ang atong sitwasyon. Masabtan ko ang kasakit nga gibati sa taga Mindanao. Karon nga gipag-away-away naman ang mga Muslim, Kristiyano, lumad. Kauban ko busa sa gibati sa mga taga Mindanao, anda kong paglaom samtang gigamit nato ang mga prinsipyo sa kooperatiba alang sa kalinaw. Ingon ni Director Rabanera, ang atong convener, o ikaw, di ba ang imbita ka na ako, ang nasulat na kung unta makaabot ako diri, ang mga prinsipyo sa kooperativismo mahimong gamiton sa pagpauswag sa nagkalain-lain serbisyo o sektor. O dinhi sa Mindanao, doon na kamoy mga agriculture cooperatives nga gapahulang kapital nga ipalit o mga farm inputs. Importante ni labi na karong adlawa kay karon ang anibersaryo sa Indigenous People's Rights Act nga daghan sa ila mga mang-uuma. Unta, dako ang motabang o mga kooperatiba sa reforma sa ancestral domain o ang atong mas dako nga reforma, the bigger reform, kay ang ancestral domain lo kauban sa reforma sa yuta o land reform. O nalipay ko o garbo para sa atong administrasyon
sa pagpapamahagi ng milyong-milyong ektarya ng lupa sa buong Pilipinas, mahigit 1 milyong benepisyaryo na ng CARP at halos ganun din karaming katutubo ay taas noo na may-ari na ng sariling lupa sa ating administrasyon. Sa tibuok na sud, sukad sa sa pagsugod sa atong administrasyon, kayang atong administrasyon lang ang nakahatag og kaltis og kaltis. Nakahatag na kita og 3.6 million hectares alang sa labaw sa 800,000 na benepisyaryo. Busa ang mga lumad sa Mindanao naman, busa mga lumad nagakontrol na sa ilang mga yuta o ilang mga natural resources. Kay diri sa Mindanao, doon ay kadis alang sa 1.7 million hectares alang sa hapit 400,000 na benepisyaryo. Busa ang mga lumad sa Mindanao na nagkontrol sa mga yuta o sa natural resources apan tingali, kinahang nila mga operatiba aron makatabang sa ila to be able to practice the rights that they now have according to law. I understand that in Region 10, we have 40 cooperatives of lumads and 15 cooperatives of Muslims, including cooperatives of former MNLF combatants.